panihata karon diri sa ano sityo, usa sa sityo sa Garing, no? Ang tawag nila og sityo Gahong. Muna siya river, lusot ni sa Kansaga River ngadto sa highway, kung familiar mo des Consolacion, before ang SM kung gikan ka Cebu City. Na Kansaga River diha o Kansaga Bridge, o muna siya. Muna usa sa kuan nag-contribute og tubig ngadto paingon. Muna siya main gid nga linya ngadto sa Kansaga. So mag-start na guys. Laos na ngadto sa kuan unahan. Mo ni siya ang tahog la, kuan ni siya karang Sityo Gahong. Ay. Paingon ta ni television guys, magsaka tayo niya tayong taas, no? May taas-taas diri nga subidahon. So, muna siya lahos na to guys, taas. Tungas na ta guys. Susubidahon gi siya guys, no? Uphill. So mo say problema diri guys, no, kayo ang yang yuta po pareha gyapon des may manipis bitaw. Wala kay lingkon bitaw nga kuwas yuta, delikado gi siya, mo landslide gi siya anytime, no, bisag wala pay ulan. Kuha siya kay di man lingkon ya foundation sa yuta. Ya ang ang problema ras pika side kay lawom kayo na yang kimbang na kilid. No. Lawom gusto na, no. Kaya kimba, kuya atol gabi ba? Bantayanan kaya labi na kusuguan. Eh magsigim ni ka tumpag. At least elevated dire, patag-patag na. So more ta sa Sityo Mapu guys, no? Sityo Mapu, barangay Garing yapon siya bilong. Muna siya katapusang barangay sa Consolacion nga reside sa Liloan. Ang pikas barangay na ni Santa Cruz, kuha na sa Liloan na siya. Kung nahinumdum mo sa kuha na ko baka ng golf course. Oh. Kanang golf course bilong na siya sa Liloan, sa barangay Santa Cruz. No, pakaway tag kadiyot guys ha. Mulantaw ta guys.
ang gawin nga portion no sa golf course no. Santa Cruz na lang. Oh. Muna siya guys, kung mahuma na ang daan sa Naga to Danau Road kanang 44 kilometers kanang Cebu Expressway, ang may tabo kini mo'y magian dire. No? Mga portion. So kaning golf course mahawag na ning maduol sa highway. So ang may tabo nindot kayo no. Muna siya karon naa ni subdivision ang kining kuan Doros. Na usa silang amenities mo ni siya ang kuan kining golf course. Nasa sila ay kondo. So una sa tanan gid siya dinhi sa northern part sa gikan sa Mandawi paingon nga rin siya ngadto sa Liloan. Una ni siya nga kondo gyud. Nasa day may sa may maiban nasa day may maiban Liloan. So kana siya may nindot kay tanan kay kanang kuan gud siya. Actually na siya kanang daghan nga mga amenities ba. Swimming pool, mga basic amenities niya. Besides sa basic amenities mo na siya golf course niya na mini so nindot eh. So para pang turista gyud. Di mo balaka sa inyong kondo kay daghang mo renta. Magkakwarta gyud man yung kondo, kukuha mo na tectonic. So padayon ta guys. Ang daan nila dire dili pa konkreto pero at least gipison ba. Now hamis man. So guys, diyan nag-sprig mangga guys, no? Daga kay manggahan. So usa na ni kini man nag-sprig mangga oh, no? Napo dong. Pila ni ka simana o namubuok? Pila? 12 kadlaw, nyigla 12 kadlaw, mamutot na. Ato pa mga 35. 35 niya dayon magputos na sa mo. Oh, mari mo split ka. Sula sa dino. Pero ang sabot niyo sa tagianan ni pila may inyohan na ni? Ay kaunong ila inyoha ang 94. Ah, 60%? Uno inyoha. Lima inyoha. Ina na mo ni bahin. Kung rag 60, ang inyoha 50 ila Jis. Pwede mo sa laldi mo eh. Wala lagi, inyo man pero mangga, na amgin mangga, hilabtan sa di. Narang ginapunuan. Nihit na sa yung mangga ron. Mahal na, pila ng kilo ron kuha sa inyo ah? Punuan, huwag man na palit punuan, kanang straight na. Pila? 50 ang kada kilo. 70 pero datanan. Dalagagmay ba? Dagagmay lagi, katang gitawag nila, sa tawag na kanang sigay. Sigay oh, sigay. Tamis na sigay. Wakli na reject. Katong may liki. Oo. Mayo ra. Hindo no? May basta mayo. Ito sa balayan ninyo. Ha? Balayan niyo di kauman. Diara payak. Lagi, urot sa kayo. May bagyo ron, mulusot ni. Maski na karon, wala. Oo. Dughan na ni pula, nagbunuan. Sini kape. Tagay dong. Sura musilingan kawasan. Asa? Ya kawasan dulu dia makawasan. Ang kawasan Liloan. Oo. Duta sa. Kawana, kamoy nagha. Oh. Kamoy naghawan po na ni. Irang lamat. Sumo to guys no, ilahang pamaagi. Kasi mga nangka oh.
sa dire na murag man-made forest ba, no? Musikat sa ni madugay, magbuhat dire og mga coffee shop or kanang mga something may tabayan ba. No? So guys, downhill sa guys. Ngahinay lang ta. May sa dida kaya subidahan rin butang simento ba. Abot dire wala sa simento. Pila ra ka meters. So at least naa kay aron magsubida din ilison. Daghag mananap guys, hapon naman guys. Katol kaya kung naong, sige igo sa mga mananap ba, ang itawag nila og tiyangaw. No? Tarang golf course guys, klaro na kayo dire guys. Doon na kayo ta dire now. Oh, portion sa golf course. Ang part na niya sa golf course ito, no? Dulog ta guys. You're the meaning of my life. You're the inspiration. Lead me into my life. You're the inspiration. Ito guys, disiminto na po guys, ang subidahon. Then pag abot din sa ubos, wala na po. Kini going to Liluan na ni Pikas. Ang Pikas ay going to Sitio Mapugid. Pero mabalik na lang ta guys, pero na lang ta kutob. Yeah, thank you for watching.